Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Arta mahigala sa itong isgutanan sa pulis mahigala sa Talibon, Bohol. Ang Talibon, Bohol may nakadakop ini mga kigalaan. Kay ang reklamante ini pulis, no? Nga na-assign din mahigala sa Cebu City. O niya ang iyang gireklamo mga higala ang iyang asawa. Medyo may itsura man sa niyang asawa nga pulisuman. No? Pulis timbana, ang asawa pulisuman. Unya naon sa bang hitabo ang mga higala nga giismukoy man sad mga higala og laing pulis. Na mao ni mga kagalain na hitabo, no? So ato ning hatagag pagtagad mga higala kay at least no ang ato lang ma-appreciate na lang sa nining maong bana mga kagalan bisag sakit sa iyang balatian. Kining maong panghitabo mga higala apan at least nagkapugong pagyud in taon siya. No iya pagyud napugnan mga higala nga dili niya makumkom sa iyang mga kamot ang balaod. Kay lisod man kayo mga higala, no? Medyo may itsura ning kwan, medyo may itsura ning babae mga sukid di paminaw pero gibuykat-buykat na ning buhok kay pulisuman man. Pero doon ay kwan, ay medyo pution, medyo may pagka-mistisahon indeken. Bantay ka murag may pagka-mistisahon sa ning maong babae mga higala. Unya kwan gyud, doon na sa kwan sa siya. Doon na sa masabot na to mahigala nga tingali kadtong iyang kaubang pulis kay posible man ni mahigala kay pareha man ni naasahin di ay ato lang ni mga higalan taguon na sa nga pangan kay doon na rabay mga anak taon pero matud pa sa investigator sa Talibon Police si Police Staff Sergeant Rodel Garcia na ilaning nasudlan mga higala dito sa Osaka Motel diha mahigala sa Talibon, Bohol, no? Ang duha na dakpan gyud mga kagalaan sa akto nga wa gyud taon, wa gyud mga gipangsulot. Di ko to mada kasama nga kay og imo inon to nga kwan. Nagunsa mo dinhi nagplano mi sa kwan unsaon paggasumpo ning isabong. Katalig pagtagad mga kagalaan kay porbida. Ato lang ning giklaro gyud mga higala kay sensitive man ni kayo ni maong issue gyud mga kigalaan sa Talibon, Bohol. Unya atong hinabion ron sa mga kigalaan no para ma-confirm na to ang mga panghitabo mga higala kay kini ni ang saon tamaning hitabo lagi no. Ang bana pulis may gani kay mo gani akong ingon may gani kay nakakuan na gyud. Okay, dasto nga linya mga higala tong hatagan og pagtagad mga kaigsunan. Si Police Corporal Peter Elton John Fuentes, ang investigador sa Talibon Police Station, atong hatagan o pagtagad mga sukit di paminaw, labot ining maong issue, no? Atong i-check sa itong linya. Lahat ng tanong, straight to the point. Corporal Peter Elton John Fuentes, good morning sir, live daron sa DYHP RMN Cebu. Hello, good morning sir. Gikan dire sa Talibon Police Station. Sir, mo i-confirm ning inyong operasyon kagahapon ang reklamante na to pulis, wala na ko nganli usa ang kuan kompleto ngan. Ang reklamante na to pulis, ang reklamo niya iyang asawa nga pulis og lain pag yung pulis. Mo ninyo nadakpan dito sa sod sa motel sir, tinuod ni? Yes sir, yes sir. Unsa mang hitabo sir, unsa may circumstansya ani sir? Misumbong ning bana sa inyo? Personal appearance niya sir, dire sa police station sir. Personal appearance. Asa man nga masay ning bana sir, nga pulis? Kuan sir sa dire Cebu City, Cebu Province sir. Cebu Province. So sa ato ba nituyo nig uli sa Bohol kagahapon? Ang hitabo daw sir kay padung ta siya mo kuan, mo balik sa Cebu Province gikan sa dire sa Bohol. Aha. At taga Bohol gid sila sir. Ang kaning babae og bana sir taga Bohol niya, ang kaning kalaguyo mo'y taga Cebu. Mandawi. Mandawi. Okay. So ang kabit may Mandawi kini ulitaw man ning usa sir no kini ang kabit ulitaw ni taga Mandawi ni. Ulitaw sir, ulitaw. Pero nani na-assign po sa Bohol sir?
Sa kuan ni sir, regional officer. Okay, kay ako mangong nakunan ba kining babae, kining magtiayon nga pulis naa ni manimuyo sa Talibon, Bohol. Talibon Bohol, sir. Talibon Bohol. Talibon, Bohol. Okay, but ang bana kay dili man masayon sa Cebu, so moari sa Cebu para mo duty siya. Oo. Kanang asawa nga pulis, patroluman, nara po ni masayon diya sa Bohol. Kuan sir, kining actually kanang under suspension ni siya, sir. Ang iyang unit, sir, kay province kanang personal holding account section, sir, sa nakabase gyapon sa regional office, pero under suspension man siya, mao nang uli siya diri sa Bohol. Okay. So kining magtiayon de pulos ni mga taga Bohol, magtiayon nga pulis, pero pulos ni na-assign dito sa Cebu City. No, maklaro to. Na-assign sa Cebu City kining usa sa Cebu Provincial Police Office, kining asawa po na-assign po diri sa Personnel Holding Administrative Office diri gyapon sa Cebu City. Yes, sir. Okay, na timing lang nga na-suspenso man ni under suspension ang asawa, mo nang naa ni uli diya sa Bohol, nara sa napundo sa Bohol sa pagkakaron. Yes, sir. Unsa may kaso ni sir? Nganong na-suspenso ba ni? Sa base among nahibaw-an, sir, kay katuning pag-training daw niya na buntis daw siya. So pag-training pa? Oh, sige. Okay, so mo na nga naa siya sa Bohol, pila man kuno kabuan niya suspension? Wapon may ay kuan, sir. Pagko info po og pila ni kabuan yang deserve na suspension kay wapon siguro na kuan po. Report. Okay. So mo nang naa siya sa Bohol, so pero taga Bohol ni sila, nani sila yung mga anak, sir? Na, sir, na-isa. Na isa. Okay, so ang bana mo duty mo nang niari sa padong sa Cebu kay mo duty sa ang asawa mahabilin la diha kay under suspension man. Yes, sir. Kining iyang police port nga maoy iyang gikabit, sir. Masa man ni na-assign ni sa Bohol or diri po ni sa Cebu City gyapon? Sa kuan ni, sir, kanang regional officer sa Persons Records Management Division. Dili gyapon Cebu City day. Sa Kamsirhiyo, sir. Kamsirhiyo. So kining tulo ka mga pulis nga involved ining atong issue karon, pulos ni na-assign sa Cebu City. Sa Cebu Base, sir. Cebu Base. Cebu Base ni sila, no? Cebu Base. Pero kining kabit taga Mandawi, kining magtiayon nga pulis taga Talibon, Bohol. Talibon, Bohol. Oh, okay. So unsa man hitabuan ni sir? Kana na ang naaraman ng babae diha sa to pa kining pulis nga kabit wala ni sa duty kagahapon? Mo nang ni ana sa Bohol? Koy idea, sir, basta nagsabot siguro sila na yun, isa ba, yung siguro bigahin na nag-oras yun. Unya kining maong pulis unta nga kana na ang kining patrolman, kay pulos man ni patrolman sa sir, no? Ang kining kabit mo ay korporal. Corporal, ang ba nag-asawa mo yung patrolman, sir? Ang bana patrolman, ang asawa patrolman, ang kinini ang kabit mo ay korporal. Corporal. So kinini ang padong na unta ning bana nga mo duty dito sa Cebu unta, apan wa mo dayon? Nakamatikod siya, sir, di maong balik siguro siya yung sundan dito niya na kuan. Mao ba? Okay, aron nga di ta malibog, sir ba? Ako lang kuan na ning first name na lang sa. Di lang ko kuan ning kinitibuk-an kay para kuan na to madipinsahan na sa nato ning kuan. So kini si Patrolman Joey, padong ni sa Bohol, padong na ta sa Cebu, apan wa mo dayon kay ang iyang asawa na matikdan niya nga si Patrolman Analuna nga murag dunay laing lakaw. Mao ning hitabua. Yes, sir. Okay. So mo to nga masay tabuan ni sir iya nasundan pero wa pa sa kaybaw nga Corporal Mac ning Corporal Mac ning kabit sa asawa wa pa sa kaybaw nga pulis sa DI. Kaybaw na, sir, na siya info sa una daw humihong lang hangihong iyang nakuan. Hangihong lang. So unsa mahitabuan kagahapon, sir? Unsa mahitabuan nga nasundan ni niya? Ning balik siya sa agi, sir, niya yang dituroy ang mga individuals ng Talibon daw yeah. Matong na timingan po niya siguro sa skuan di sa maong hitat kanang area sa atong nahitabuan. So nahitabuan kana lang nagpatuo siya sa asawa nga moari na mo duty na unta sa sa Cebu. Oo, sir. Nya pagkuman ni kalit siya balik, kuha na kay bawting asawa nga ni balik din niyang bana. So siya mo nangunay sir og suri-suri sa mga motels diya sa Talibon? Nangunay gid siya, sir. Iyang gikuan. Kining motel, sir, nga iyang nasudlan, may nga namo diri sa among report nga nakuha, pero naaram ni sa poblasyon, sir. Kini ni ang unsa man na bantang ra ni sa poblasyon or taguon kini nga lugar? Bantang ra, sir. Bantang ra. Sa kuan gid.
Sa may sulti sa bana kanang kabantay na sa daan ani kay mo sa unang report naman nakunan na kuha nga matud pa murag lain kuno ang iyang asawa murag na lain ang tinagdan murag dili na kuno kuan. Mo iya nabantayan. Tinuod di sir? Ang report sa mo at sir kay naalay mga ato mo na sinadunggan nga mga kuan ko no. Marites sa mga sigurong silingan o sa ba. Yang di-confirm. Pero dugay na kuno sa nakadungog nga ni sir. Nganing maong istorya. Dugay na ni sir. Dugay na. So kagahapon nga no nagka-decide naman gyud siya nga iyang sundan ang iyang asawang pulis. Kuan sir kay sige nang sila away-away ko na ani. Ya mo tong grabe na magisiguro murag halata na siguro sir ba? Basig sa cellphone siguro na siya inakuan. Oo. So motong pagkagahapon, mga unsang oras sa gini nahitabo sir nga nasikop niya dito? Alauna sa hapon sir, alauna pa rin. Alauna 40 na. Oo. So misumbong ning maong pulis dito sa inyong diha sa inyong police station, nagpaila sa nga pulis. Unsa may kailan na ninyo daan sir kay kauban nga pulis or gahapon pa mo nag-ila ni niya? Nay among mga kauban po dire sir nga kailan ning kaning laki sa ning bana. So unsa man kana na ang misumbong siya diha nagpatabang ninyo nga tabangi ko ani kay dunay problema. Report siya nga mao niya among gikuan gid tinuod ba gyud. Moto nag-assist na lang po among kuan dire. Subutot usa ka team mo ini adto gyud sir dayon sa kuan. Unsa man ni mabaktas na sa inyong police station? Dool ba sir? Mga almost 100 meters or suba. 100 meters. So inyo dayon giadto ang kaning maong lugar dito sa kuan dayon. Inyong operasyonan dayon. Oo, yes sir. Oo. Kino ni ang pag tinuod ni siya pag abdan sa aktor dito sir nga mao ning report mo nakuha nga kwan mga hubo pa ni sila sa dayon abdan. Ang kaning laki sir na hubo pa niya ang bae mo padong nag-ilis. Gidiretso na ninyo og sulod ni or nagpaabot-paabot pa mo kadali pag abot dito sa kwan sa area. Giditso na sir. Giditso na. Dito lang sulod dito. Unsa man kuno hitabo sir kining maong mga magtiayong pulis unsa may ngano man ni unsa man kuno sirkumstansya nga nagkauyab siya na himo sa magtiayon unya unsa may sirkumstansya pud ining maong pulisuman nga nagkauyab siya ining laing pulis pod kaning ba nag-asawa sir dugay rin silang kaila dugay rin silang uyab pod panon pa sila nga ang kaning babae ang katuyang kabit na ila to niya sa sa training center. Ngano man yung kauban din sa training ang asawa kining iyang si Patrolwoman Analuna, di ko lang nganlan ning tibuok. Si Patrolwoman Analuna kauban niya sa training din si Corporal Mac. Ano sir kanang iyang instructor daw ni sir. Instructor niya ni si Corporal Mac? Oo. Sumura day og na kuan na hog iyang pagbati sa iyang instructor kumaohon. Kini si Patrolman Joey, unsa man ni kini iyang bana? Kauban sa kabatch sila na sa training or dili ra? Lahi na sila bat sir pero gamay sila gintang sa iyang kuan. Nauna ni asa may maguwang nila asa may unag ka pulis kini si Joey or kini si Patrolman Analuna? Una ang bana sir sa batch. Una og batch ang bana. Nagsunod na sila iyang asawa. Nagsunod na. Pero kining asawa na suspension ni kay nabuntis, ang bana mo ay nakabuntis o dili kining maong patrolman kining kuan, korporal. Ang bana. So kagahapon kay na tingala mo ko nga ang kining maong pulis nga si Corporal Mac na aman ni masahen diri sa Cebu unta. Naon sa bang hitabuan ni anak mas Bohol sumurag nagsabot ginis lang nga mobisita ning maong korporal pulis korporal iyang bisitaon ni si Patrolman Analuna dias Bohol. Dana gini hitabuan. Anan sila i-arrange nga kuan sir. Oo. Mayo sir kay kuan pag report sa bana din ha. Unsa man yung procedure ani? Consider nga pulis na bagyud sad basin ba og kanang pag-abot sa area kita sa hawa nga naghubo pa astang kabit basin ba di makapugong mo mamusil sa siya ba? Unsa man inyong mga protocol ani? Kaning pag operate sir gigamitan ginamog element of surprise aron dili maka-react dayon. Oo. Okay, mga armado ra ba ni? So kining pulisuman o kining kini si Patrolwoman Analuna o kini si Corporal Mac nga naabdan dito sa sud sa motel puros ni mga dunay armas po sir. Ang laki lang sir, ang laki lang ni armas. Ang laki ra may dunay armas. So inaana sa inyong custody karon ang armas na sa inyong kuan. Inyong gikuha no kay lisod sa kayo nga basin niya mo kalit ubunot ba kana surprise po siya unya.
Oo. Oo. Ba't kining nga bana sir nga nisumbong ninyo kay pulis man sad do na sa ni armas. Unsa may protocol ninyo pag sumbong ana inyong gikuan pag armas nga kuyog lang ka pero ayaw lang pagdag armas kay basin di ka pugong ba mamusil sa siya dito ngabot. Okay, gikuan sir. Ikuan sumo ninyo protocol diha nga ang bana ni sumbong akong asawa to sa motel unsa man ni kuyog ning bana gyud pag ronda ninyo dito sir? Oh, lingkoy gisa sir. Usa siya ning dakop. Usa siya sa nindakop pero inyong disarmahan siya sir para maklaro lang gyud. Hindi ka pugong siyang gibatay ba? Oh, so disarmahan ninyo para lang nga kanang simbakog di kapugong at least wa si armas pod. Oo. Tinuod ni sir nga kadasmagon ning bana kuno iya tang sumbagon taning pulis kining kwan Oo, napugnan na mo sir. napugnan. Lagot kay siya nga kwan mo to nga kwan gyud siya kasabot sa ta sa iyang side no nga kanana ang suko gisag maayo nga mo to nga iyang kwan mo kay napugnan ninyo kay basi magkarambola dito sa sod. Oo. Oh. Okay, so naa karon na nga priso ni sila diharon sa bilangguan nato sa Talibon. Di sir, kanang for kuan sila sir mo biyahe sila karon sir para inquest proceeding sa Tagbilaran. Tagbilaran ang inquest proceeding. So unsa man ang bana nga pulis iya gyud pasakaan og kaso ning duha. Oh, pasakaan gid niya sir. Pasakaan gyud. Oh, sige. So at least tanis sila pero inyong gibuwag og priso sir kay basin og mag-ipon na niya masamot kasakit sa dugan sa bana. Oh, baka man ang kuan sir ng definition facility na mo o custodial facility na mo naman may babae o lalaki separate kini. Oo. Okay. So ang ranggo ini sa ko balikon patrolman Joey kining bana taon o niya ang kining iyang asawa patrolman Analona o kining respondent kining iyang kabit si Corporal Mac no mo ni sir no? Yes sir, sir. Dugay-dugay na kuno nagsugod ning ilang relasyon ning kabit-kabit sa dabantayan sa bana? Dugay ni sir kay dugay naman nakabantay ang kuan daw nila. Karon lagi na confirm mo gayo. Oo. Unya, wa ba nangayo og pasaylo ning lalaki sir dito sa sud sa motel sa nag-abot na dito ang bana ang asawa unya nandiha nag-abot na sa tulo? Wa to ka tingog sila sir kay sige naman sila hilak pag kuan. Pag dakop na. Kuan. Wala sila mo ila na pong gikuan nilang katungod nga di nila mo pa silang salaysay ba. Oo. Ang asawa sir samtang dito wa ba mo hilak pod nga nangay pasaylo sa ambana? Pwede pong hilaka sir. Wa sila katingog silang duha sir. Wa katingog. Hasta ning lalaki nga pulis nga si Corporal Mac nakahilaksa dito sa sud. So ang bana pod naghilakay silang tulo sir. Kining bana pod nga pulis in town nga si Patrolman Joey nakahilak pod sa sulod. Dito sa sulod sir. Pastila no. So at least tadaanin ninyo sir. Inyo sang gikuan lang pod. Inyo gitagaan nagigayon sad kay nang mga hubo man sila nga makailis una ninyo gidasa. Kuan inyo gipampusasan sir o wala na lang. Napusasan yun silang duha sir. Pusasan yun kining duha kining si Patrolwoman Analona o si Corporal Mac nagpusasan silang duha. O sige sir, salamat kas paghatag og panahon diri sa DYHP Araben Cebu. Sige, thank you sir. Maayong buntag. Maayong buntag. RMN Exclusive. Moto may kala si Police Corporal Peter Elton John Fuentes. Kuya nga Elton John Fuentes. Paita ning sitwasyon na mga higala. Ako lang gikonan kay lisod magkadag interview nga katungod sa kapulis na libog man day. Di ako lang ginganlan ang first name na lang nga kuan wala na ko i-complete. Ato lang taguon sa ngan mahigala nga si Patrolman Joey. Luoy bitaw bana po ning taon day no. So diri na na-assign sa kwan. Nya kining asawa manghigala magtiayon dito Talibon din sila taon. O niya kining bana mahigala nga nigpatuo siyang asawa sa giday mo duty sa kuday. Ari padong sa kwan kini ni ang Cebu. O magdahom ning asawa mga kaigalaan nya nibalik day nga bana. Niya kini pong iyang kabit sa day nga pulis nga si Corporal Mac Louie. Naguon talangan nga Corporal Mac Louie. Di ko lang i-kompleto kita na. Ako lang taguon sa nga ana. Kini niya nagsabot na sila inday kin nga mga tugis Bohol kay di man na-assign sa Cebu taga Mandawi City man ni. So oy iya man day ang instructor ni kasamang kay agoy. Kaya kini babayhana sad kini instructor tan-tanaw siguro niya ining mga trainees ba unya may itsura man sa niya babayhana puti niya medyo may pagkamistisahon day. Kita kasakwan nga medyo may pagkamistisahon pero kuan lang kanana ang kung itan-aw kuan niya mistisahon gyud unya puti ang pamanit sa megala medyo kuan man mura man og kuan ang pamanit day. Okay gyud yang pamanit sa no nga kuan
Murag og na makakita si kasamang Kim, murag og magpanakla go. So ato lang taguon sa nga patrolman patrolwoman Ana Luna. Sakto ra barog ning bayan, sakto exercise kay pulis man gud sad. So kanang praktisado siging kon siguro jogging gym ana no or kanang exercise ba muna nga kwan. So ang pangidaron magud ini may gala medyo kwan pa. Pila ba edad ani sa atong kwan record dire kay patrol kini si Corporal Macloy 27 anyos. 37 years old. Okay, sakto pug exercise ning pulisa, no? May kwan masad. Si patrolwoman Ana Luna pod ako lang gitagos ngan. Uy, 28 years old pa man ni day. 28 years old mao di ay, no? Kwan pa sa gayo. Na kining yang bana nga si patrolman Joey. Okay. So so nangita dag instructor ni. Basta matod pa sinitik sa tuloy malagi basta uwag wa jud ay professional ay. Kining bana may kala sa ato nakuha nga mga dugang impormasyon, nagduda na sa asawa daan nga mura kuno kanang mag-text ba. Inig-text kuno kasamang ki. Pantay kaday nga text ang asawa mura do na may taguan mang cellphone. Isa man nagka-textment ni mo day. Sa day kay sa konidong kanang sa operation. Ya kanagong imong bana imong asawa pulis, ikaw pod pulis. Kuyawang pinusilay mo duhay noon day no. Di man nilalim ginani nga pareha mo kon ba pareha gud mo day armas, pareha mo dunay training, kamao mo pulos mo bunot o pusil. Ha? Mo nay kuyaw so at least nakapugong bagid kay dito pag-abot mga higala sa usa ka motel ning Talibon Bohol. Naraman is poblasyon dila ko lang ning laning motel kay basta in gyapon angan in. Ang katapusan in. Di man pud to makakuan nga unsa ni. Kini ni ang unsa ba ila pasmangil dito sa sulod nga ngano man mo nga naamo sulod, di man pud makaingon nga nagplano mi dong unsay kuan. Doon na may mga planning din nga gihimo para sa operasyon pero galimutan man mo na nagahukas mi dire. Kagahapon magod lagi in town, kabantay mo taas sa heat index gahapon day no. Pila man to ka degree Celsius gahapon. Kapiting inita gyud kagahapon, kurisma gyud kayo. So pag abot siguro dito nga manghubo na nga dong. Nagplano mi dong sa ko pero naghukas uga, nagahubo may kay tungod lagi ning init ang panahon. Ambot gabi inita gyud sunod-sunod na ning mga adlaw ron nga puti gyud inita, no? Kurisma gyud kayo kining fire prevention month gyud ron mga sukid tigpaminaw. Mao nga magbantay kita kanunay sa atong palibot kay ang sunog bida, na? Puti inita gyud so posible to nga ibutan ta lamang kay unsa may depensa ani ron sa kon ka inon lang nato magkangakwan kana na ang didto nagplanning kauban mang pulis unya dunay mga gihimo nga mga plano baka or baka nagkuan mi dong kanang nagplano mi para sa unsaon pag-solve ning kaso ni Digamo. Sa ning kalakiha mga sukid tigpaminaw. Giinitan mga higala dito sud mo na nga timing lang nga nagahukas kay tuno init man kayo. Ato lang agi katawa mga higala paita no. So kining nga maong kuan ulitaw na ba ang taning maong pulis day nga si Corporal Mac. Taguon ko lang sa ngan nga Corporal Mac lisod kog interview ko ganina nga si kuan kining usa ka pulis lisod man interview nga kuan ato nang nganlan lang ginagmay. Pero taguon ta lang tingin tibukan nga ngan kay lisod man kayo mga higala nga kuan ba. So opisina na assign day kining maong mga pulis naani sa kuan Regional Personnel Holding Administrative Office. Regional Personnel Holding Administrative Office sa Police Regional Office 7 kini si Patrolwoman Ana Luna. Unya kini Police Corporal pod pareha na sa nasayan day. So nagkuyog na sa diha umaohon. Unya dayon kining maong bana taon dili ni masahin mga higala sa
kini ni ang CPPO, Cebu Provincial Police Office naman niyo. Na-assign member ni sa kwan PMFC CPPO, no? So duty sa diri mga higala unya mo duty sa diri sa Cebu. So kini ni ang text ato sila daan day nga na kung banam duty na rin sa Cebu nya badugay mang muuli na kasamang kay mo duty imo yung lisod bitaw nang masayan ka ng largahon gyud no kanang tabukon gyud dagat ba di gyud lalim na mo bitaw kining mga pulis sa Negros Oriental bitaw dili nilalim para sa ilaron nga silang tanan i-pull out sa Negros kadto sa Bayawan pull out sa Santa Catalina sa gi-pull out gi-relieve silang tanan asayan kag layo ba malayo ka sa imong asawa unya ang problema pod ang mga pulis sa Bohol o kining pulis mahigala sa Cebu ang uban ibaylo adto ibutang mahigala sa Negros kana malayo ka sa imong pamilya dili lalim, no? So kanay nani mo larga na ko dai kay mobalik ko sa Cebu para sa duty. So wa magdahom ning asawa nga unsa ba dai ni balik man. Pagbalik siguro ato dai pwede tong mosok man tong asawa nga imo gining sado nga ni absent kasi mo duty. Di ta ka makakita dong kung pa ka mo absent sa mong duty. Paita ng sitwasyon na mga kaigalaan. Kabantay ning bana murag lahi na kuno tinagdan sa asawa malahi gyud siguro dai no nga kwan. Tigali kung kamaulan to muda siguro yung asawa sad. Pero mura magkwan wa ang asawa manghigala gipinid-an na siyang bana. Kaysa report do nakuha mura og murag na dryan na ang bana ba sa kwan. Murag dry na manghigala. Pero kini pong kwan saktor magpatik ning pulis pud usaday. Kini ni ang iyang kabit nga si Corporal Mac. Matud pang kasamang buhin murag lupig labag abs ang bana. Paita mga sukintig paminaw. So ang protokola na musumbong kadto sa police station gipakuyog yun kay kanana ang konan gipakuyog dito kay aron may motuod pero disalmahan nila tinuod sakto sa daang disalmahan lisod man dili disalmahan basig makapusil sa dito ba apil gud sa kuan gud mo ito na report dili wa na nako ipa detalye-tanan mahigala pero sa ato na kuan report yaman sa akong report nga nakuha gyud gikan sa kuan naabtan gyud dinay kinya gahubo gyud kining kuan surprise man nila imo man gyud i-surprise na mga kaigalaan kay di man pud mapwede imo pa nang tuktukon magabantay niya so gi-surprise nila kay pulos ba na mga pusil pulis gusto nito sa sud basig mo bunot sa dito so pag surprise naabtan gyud mga kaigalaan nga hubo ning duha no mo na nga bana suko sakit gyud sa kuan bana mo nang iyang tang hindas magod ang bana sa kuan sa lalaki suko kay sa sakit gyud tos bana may gipugna nila kay kung gi-surprise do lang ang toys police surprise gyud kay si bako police sa baning nasa sud basig niya mo bunot no kay di pud to ni mo surprise mo pa to ipagig tuk namusak ka tos kisame Pagabot dito sud ang bana pay pagkasad-on sa sawa na nga samantadong ngadto magkasbuol duty man ni moron wadto magkasibo unya mi balik man ka sa nimo ning ano ka mo duty ay taso karon ang inquest proceeding adto sa Tagbilaran mupasaka gyud og kaso ang bana mahigala padong gyud ni pagkapamulis nila ni kining asawa mahigala niya wa gyud mga pangayog pasaylo day tingali na kuan kalitan sa no kaya may uban ani dong pasaylo ako dong ana wala gyud maglikay dong kuan nagsige na kuno hinilakay dito sa sud no simple kahilak tong kuan sa dito hinilakay ko nito sa odi ay ko no ang bana mo pinakakuan sakit tos bana gyud ba na iyan tinud-on gyud pagpasakag kaso mga sukintig paminaw paita Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan. Komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide.